napod ko i-share sa imo coach kaning morning site nagi ano na ako dere katong nag bootcamp ta Hmm. Unsa gali inyong negosyo? powder coating coach ano Unsa sa siya? powder coating Powder coating? Ay, kanang mga oo. oven bake na paint ana coach. Hmm. So, unsa man sa inyong produkto? Ano kanang magpa di ba compared sa pintura kanang pintura kay ano man na siya mataya ba nga na Hmm. dali ra Hmm. kayo maano. Pag powder coated, mas dugay siya. Mas tibay ang iyong quality. Dili siya basta-basta mataya. Unsa na siya kanang lutuanan? Or, Tuanan jud, kanang dagko jud siya na oven. Kana ah, i-process sa chemical imong bakal niya, sprayan og color. Kung sa color nimo din, iluto siya sa oven. so ang imuhang, ang inyong service is Mostly sa mag-powder coat mga, sa ilang existing o nana mo'y yes, baligya mo ba? mostly mga dagko jud ng mga ginabuhat dito. Nya, kaniyang, Ah, ano na ako ron coach, mong relax na lang na ako. Balhin ako sa oh, sige daw. So kaya may, client. kumusta ang keywords ani? Okay naman. Kay Na dyan si Kwan, na kay search di ay. okay na ang keywords Volume, ani zero coach. man imong volume. Ay wala pa man kay dili man ni siya ano, halos ano sa Pilipinas. Lagi Kaning mo isa ka offer. service na mo. Ah, okay. So wala pa search kay Bali. Mm. Oh, powder coating services. Oh, O gani nice. kani proud kayo ko ani ba kay wide kayo ni na keyword. Oh, la, 1-3. Oh, nice. Yeah, ka-convert kayo siya. Traffic. Na dyan may traffic ka kuha. Naman pud na convert. Pero kadalasan manggod sa Pinas manggod kadalasan Facebook jud ang maka pick up sa mong ano sa Facebook Oh, jud mo diretso ang mga tao ba. Facebook yung manggawa sa search sa Google. Yani. Sasa kay. Mao na niya nag-improve Nice. na siya. Oh, Pero sa mga first page na mga target. Ang target raman na konta na keyword ani kaning basta na oh, powder coating Philippines nga na oh. kato raman namong target jud. Mm. Karon Sige, so okay na. unsay story ani? Nagbuhat ka while nasa bootcamp. Nagbuhat ka ani sa site. O naa na ang site. Buhat na ako siya pero wala pa na optimize coach. I-optimize na ako siya during Nice. bootcamp na to step by Oh, step katong katudlo kag audit, sugod audit nga oh. nag-iisa-isa pod Nya, mo ako ning gikan site. jud ni sa og not in top 100 kani imong ano, gikan jud wala din ni increase ana. Oh yes coach, kanang pinaka Mm. dagko ata 70 plus kaning powder Ah, coating nice. Manila mga ano 80 plus. Nabiha no. Induta. Ni ana na lang siya pag kadugayan kada check naga-check ra ko niya gina-optimize ra pod na akong mga content sa site para Mm, mo mm. ano siya para kamangon siya ni Google ba. Nice. Medyo nag-red lang na isa dira no pero gagmay man puno gana Pero nag-fluctuate lang kana tingin jud na isa. akong pansin sa iya naga up and down ra pud siya kaya ha. Mm, mm. Normal na siya kanang ang imo lang jud ana so ga-vlogging ka ani na lang jud ka fresh content perme. Fresh content wala pa man ko naga Oh, vlog dire pero naano ko yung page na vlog gibutangan na pud na og mga oh. ano pero wala pa na ako gi-publish. Tangan ni mo ni vlog awan. Ikaw naging mag labi na Top mga jud. question about powder coating Lugi man awan. sa ano na may kalaban na Ah, duha ka competition na naga paid. nag ano sila Google Ads. Oh, ga paid. Di Pero jud ikaw may di garang jud dito magpatalo. kuan. Pero at least top ning kaning site kay top ni siya sa Mm. ano true organic. Mm. Daya hay ka kay free ang imong kuan nagtap na good. Oh, walay gasto ba katong Wala ilaha kay gi gasto. gastuhan man og maayo to na may Mm. ads na ay mga Tanaw na backlinks sa imong na site ani. ano normal raman ang site ani coach. Unsa WordPress ra pud ni. Week sa kanin ni hostinger. Hostinger nga ka ng builder. Hostinger coach. Kani siya. Mm. Kanatong ginaingon ako sa imo coach kaya i-sprayan siya og, ano Ah, color grabe no. then isalang siya sa
ano, So inyong mga customer ani kay mo kuan mo kanang murag national ni inyong customers ani. national coach. Nami Pino? branches sa Dagar, branches sa Manila, tapos dire sa Mindanao. Ah, dako na di kay Ano ning itong gusto wood di ay. finish sublimation, wala Oh, kayo naga pangitaan ni karon pero kusog man siya sa kung ginamarket na mo sa mga Facebook group. Nadagan pod murag mo murag mo na inquire. say murag next nga kuan murag nindot ana. Ano siya, steel niya, powder Oh, coated, steel nga po no. then ano Bitaw na no. wooden ng Nindot. ano, Oh, nindot. ang finish. Oh, nindot yung finish na naon. Mawala Dapta. man yun kung ano coach. Gibuhat din. Gi-follow ra pod na kay mong mga Mm, ano, butang ra kog mga mm, meta, mga mm. keywords, ya target pages, nga na. Nice.